Giawhag sa health official sa siyudad sa Davao ang publiko nga batasanon ang mga pamaagi o aktibidad aron nga malikayan ang dengue labi na karong panahon sa ting-ulan. Sumala ni Dr. Michelle Schlosser sa interview sa City on Radio nga importante nga dili kalimtan ang 4 o'clock habit o ang pagbatasan matag hapon sa pagsuta ug pagguba sa mga lugar sulod ug gawa sa balay nga pwedeng kapuy-an og lamok. Maminaw usab sa mga advisory sa barangay paunsa mapakgang ang dengue diin kini risgo labi na sa mga kabataan. Dili pasabot na wala nag-remind sa inyo ang barangay, di po ninyo buhaton. So make it a habit. That's why it's called a habit. Kaya make it a habit po. Kahit na dili rainy season, you have to do it kasi na lurking lang din ang mga mosquitoes na pwede maka-infect sa inyo sa dengue. Nagpahinumdum usab ang Department of Health kung DOH sa 4S strategy o ang search and destroy breeding places, secure self-protection, seek early consultation ug pagsuporta sa fogging, spraying sa hotspot areas sa mga lamok, labi na karong panahon sa ting-ulan. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak Aruman.